Si Solomon sa unang pagbasa pamalandong nga ang dako nga gingharian sa iyang amahan nga gibilin nganha niya dili siya takos nga mo manage. Matod pa niya diri sa unang pagbasa, wala ko'y hibang kaagan sa atiman niining dako kayong gingharian nga gibilin sa akong amahan. Kining gingharian ni David, ni Hari David, mao ni ang gitagna sa mga propeta kay nahugno man ning ginghariana nga bangunon pagbalik sa kaliwat ni David nga mao si Hesus. Nya si Hesus miingon nato isangyaw ang maayong balita, iyang giingnan niya mga apostoles, ingna sila nga ang gingharian sa Dios anaa na sa inyong taliwala. Mao na naron ang maayong balita. So kadtong gingharian ni David nga nahugno kay nabihag man to sila, gibangon ni Hesus sumala sa panagna sa mga propeta og ang maong gingharian anaa na kuno sa atong taliwala. Kinsa man ninyo dinhi ang nakakita na niining maong gingharian? Taas ang kamot. Unsa man mo, Katoliko mo dili? Unsa man mo? Katoliko o dili? Kinsa dinhi ang Katoliko? Taas ang kamot. Okay. Kinsa dinhi ang nakakita sa gingharian sa Dios? Taas ang kamot. Maayo kay naay unom kabuok. Pagkaluoy. Tan-aw ra ba nako kadaghanan ninyo mga tiwasono nag mga naong. Sukad pa pagkagamay nato bata anang sukoy ganang mga bata ba inyo na nang tudluan pagpangadji og amahan namo nya naa na sa amahan namo sige tag ingon your kingdom come, moabot kanamo ang imong gingharian. Hangtod karong hapit na lang mo mga matay, hapit na lang ko mamatay, wa lang yapon ta kakita nya si Kristo 2,000 years ago niingon na siya ang gingharian sa Dios anaa na sa inyong taliwala. The kingdom of God is at hand for you. Mo na siya. Unsa may hinungdan nganong di man ta kakita? Kay matod pa diri sa atong ebanghelyo, matod pa ni Kristo, mura di ay ni siya og treasure, mura sa ni siya og mutya. Nga inigkakita nato ani kinahanglan ibaligya gid nato ang tanan natong katigayunan og ipalit ni anang maong mutya or treasure. Mao na siya. Mao na si San Vicente Ferrer, si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz, San Francis of Assisi, San Fernando Rey, San Roque, San Isidro Labrador, Saint Teresa of the Child Jesus, Mother Teresa of Calcutta, sila si Saint John Bosco, o tanang mga santos, pagkakita gid nila aning maong gingharian. Ato sang igawas inday. Ay lang sag standby kay murag nakakita siguro na siya gingharian. Wala na itong hangyo din. Mga asirits, please. Kaya mo ito mga asirits. Tabangin ninyo, giyahin ninyo nga ito padong sa gawas. Atiman na dito. May nang himuono na siya nga soprano. Taas kay tingo. Sangko nga ito sa ato. Ato ganing soprano dito, galisod man gani ipagkanta sa himaya sa Dios. Kana madako na timan ito ninyo asa gapuyo rekruta dayon tong nakaron giunsa man unsaon man paghimo ani ibaligya gid ay ang tanan mo na kani sila kani akong gipanghisgutan nga mga santos pagkakita ginilas gingharian sa Dios ila gidayong gibiyaan ang tanan gibiyaan gyud tanawa ha gibaligya niya ang tanan niya gipalit niya ang uma. Imagine ha ni uli siya sa ila gibaligya niya ang tanan niya ang halin gipalit niya sa uma. Imagine hain naman siya nagpuyo
Di naman nagpuyo katong nipalit sa uma. Dito sa uma. Kay wa naman. Wa naman siya balay. Iya naman gibaligya. Kakita sa siya perlas or mutya. Uli sa siya. Iya sang gibaligya ang tanan. Gipalit niyang mutya. Di naman siya puyo. Ang amag ato ka musod sa mutya. So, wala siya puyanan. Gasuroy-suroy na lang siya. Gada siya atong mutya. Ngayang napalit. Wala siya kwarta. Kay gihurot mo niya bayad. In short, kiningging harian sa Dios, mauday ni ang presensya sa Ginoo. Unya, kung ato na ni siyang paliton, bisan asa ta, siguro nato nga nagpuyo na ta diha sa presensya sa Ginoo. Natod pa ni Kristo, I am always with you until the end of time. Matthew chapter, wa ko kahibaw. Bugo man tas Bible. Murag chapter 28. I will be with you always until the end of time. Always. So kung naa ang Ginoo kuyog nimo, mamakak pa ka, dili na. Naagong Ginoo, nganong mamakak pa man ka? Kinsa dinhing mga bana nga din agyon mamakak sa asawa. Tasa kamot. Isa. Mamakak giday mo. Kinsa dinhing mga asawaha nga din agyod mamakak sa bana sugod karon. Taas ang kamot. Duha ra ka buok. Kinsa dinhing mga anak nga di na gyud mamakak sa inyong mamag papa sugod karon. Taas ang kamot. Mga yawanon mo. Ikaduha, kung kuyog yun nimong Ginoo, imo nang gikuptan, murag mutya, murag treasure, na nimo ang Ginoo, pirmi ginimong gikuyog, masuko pa ka, di na? Di na ka masuko. Bikin sa dinhing ginikanana, sugod karon, din agyon masuko, taas ang kamot. Ala, na iduha kabuk ni Isa. Ngano man mong uban masuko, giday mo? Nya gadada ka na imong kasuko, kinsa may imong gida, ang Ginoo, ang gingharias Ginoo o gingharias demonyo? Ang gingharias demonyo. Mao na karon ang kalibutan purting gubuta. Hastag inyong pamilya gubot kayo, labi na karong naghapit na hinangat na ning Elixios barangay. So good na gubot. Pagdaha mo kamong mga aplikante para mo dagan pagka barangay officials, pagdaha mo gingharias Ginoo, aron din amo masuko, bisan pag naidaghang mga masuko ninyo, dili na mo mamakak, transparent na kay mustanan. Ana, nya unsa man na paghimo? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Unsa to? Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. So ang sugo nagis Ginoo mo itong tumanon, dili nang sugo sa demonyo. Gi atong testingan, kamao ba mong mo distinguish sugo ba nis Ginoo o sugo sa demonyo? Kanang pagpanglibak, kinsa man ang sugo, sa Ginoo sa demonyo? Kanang bungol-bungol, kanang kinusmuray naong, kinsa man ang sugo, sa demonyo o sa Ginoo? May. Kanang muabot kag kadlawon, siging tan-aw ng cellphone, kanang TikTok, duwaan ng cellphone, hapit na lang di matog, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? May. Kanang pagpangadsi sa santos nga rosaryo kada adlaw, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Ayo kay mong tubag. Kanang pagpaningilan ng utang, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Bala o diya. Kanang pagpangiskisan ng kilay, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Kanang pagpaputian ng naong, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Kanang pagkabit-kabit, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo?
Kanang manag-uyab nga dili gyud maghimo og physical intimacy, magtinutukay lang, wa gyud kinuotay. Kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Kanang manag-uyab nga nagsigig tinukhangay, way mga kasal, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Kanang way mga kasal, ga puyo-puyo, nanay mga bata, wa lang yapon pakasal, kinsa man ang sugo, sa Ginoo o sa demonyo? Kay ba man day mo? Gilingi ay mong tupad. Inakinsa ro imong gisunod nga sugo, sa Ginoo, sa demonyo. Ingna na. Na. Nana gani mga saba, ingna dayon, mura man nagsugo sa demonyo. Di ba mo ingon, katilaw ka sa demonyo na kung animal na ka. Labi naglagot na imong ingnan, mura man kagidemonyohan. Patay jud gana. Pero sagdi lang. Sama ni Kristo nagpakamatay aron paghigugmas mga demonyo. Mao man ni ang giingon sa ikaduhang pagbasa nga niingon diri, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. So kini di ang nahigugma sa sugo sa Ginoo, nahigugma sa Ginoo para niya ang tanang butang maayo. Ang tanang butang ba maayo? Mo na nga og tamparuson ilang naong, ipatamparos sa sanang pikas kay para nila ang pagtamparos sa ilang naong makaayo. Kanang libako na sila, di gina masuko kay para nila maayo ning ako'y gilibak. Ilaro na nimo sila, pareha ng mga bana, ilaro ng asawa, niyang asawa na ay kingdom of God, inigpangabit sa bana, moingon ra gyud na siya, makaayo ni nako. Bitaw. Tanawa si Jesus, gidakop, gikulata, ang mahal nga birhen nagtan-aw, niingon ang mahal nga birhen, makaayo ni kalibutan. Nganuman, naaman siya'y divine wisdom. Sama ni Solomon, nakahibaw siyang unsay maayo, unsay dautan, kay naaman siya'y wisdom. Kani manggong wisdom, mga igsoon, di ni parehas knowledge. Ang knowledge, mo eskwela ka. Ang wisdom, di na kinahanglang mo eskwela. Di na kakinahanglang gadgets. Di na gani kakinahanglang mga libro. Nga naman, gagikan na sa Espiritu Santo. Musod ng Espiritu Santo nato, mo na'y musulti. Mabitaw sila si Jesus, wa to'y grado. Ang iyang mga tinunan, wa'y grado. Kasagaran sa nagsunod sa Ginoo, minus kay grado. Pero may kay mo sulti, unsay makaayos kalibutan. Pero na'y mga tag-as kay grado, mga animal kaayo. Sama aning nagwali karon. Taas kay ni grado. Upat god ka degrees ang akong nahuman. Sunan ka na? Accounting, philosophy, theology, canon law. Grabe ha. Pero pangutan ang mga sakristan, di ba mo ingon na, animal ng parian. Siki lang nagpangasaba, murasag unsa. Pangutan ang choir, mo ingon din ang choir, parian, murasag maigtingog, kusog mga riksyon. Pangutan ang lektor, di ba mo ingon, magkurog-kurog, gimi anang Padresiano, hasta kama og period, kuniksunan kita. Pangutan na sila. Ay, bahala na mo day, inyo kong libakon. Basta mamalit lang mong slots, wag yun ay problema. Kana ragyod. Begaro, pangutanon ta mo, kanang pagpalit og slot, sugo nas Ginoo, sugo sa demonyo. Mailahan na nimo, basta sugo sa Ginoo, na ay nindot nga mahitabo. Sugo ganis demonyo, bati ang resulta. Sige, tanaw nato ang ato rong kumbinto. Nindot ba tanawon? Mao man ay resulta sa pagpalit og slots. Tanawa.
Nahumanag buhos ang roof deck. Pasabot, sunod ana na ang architectural aspects, interior, exterior. Gianhin na sad ta ni Monsignor Tingting ang kahas ang usas atong mga maayo kayong mohimog interior design nga mga pari dinhi sa Archdiocese. No na sana siya tibuok Pilipinas. Nang siya'y mohimog interior design anang atong kumbento. Pasabot, ang sagsigig palit og slot, sugo nas Ginoo. Kay mag-ana magkanindot ang atong sitwasyon. Muna, ang mopalit og slot, naas ging harias Ginoo. Ang kanang magsigilag lingiw-lingiw, di gyud mo palit, naanas ging harias demonyo. Nya gusto mo nga kada semana naamo sa ging harian sa Ginoo. Ha? Kada sad mo semana palit yung slot. Tag 500 naman na. Nyag mo appeal sad mo anang atong 4 slot challenge nga 4 slots kay para nas akong ikaupat na katuig isip parish priest dinhi sa parokya. Kung nalipay mo ana hangtod karong sunod semana August 6 kinahanglan gyud mo nga mopalit og upat ka slots aron makompleto ang 4 slot challenge. Sa pagkakaroon murag 1,109 na or 106 ba to ang atong nadawat nga 4 slot challenge. So pakpak. Nya ang ato sang mga slots, ang halin nato sa slots murag kuan na to 37,021 ka slots. So pakpak yapon. Kani tiaw-tiaw ra gid ni pero naabayay makatandog kaayo sa kasing-kasing nga nipalit og slot dinhi. Usa ka tawo nga ang iyang trabaho manguha ra na mga bus sa sapa nya ibutang og sako ibaligya. Gamay kay nag-income kasuway na mo ang nagtrabaho nga sapa kanang mangaot kag bus ba so nimo og sako nya ibaligya. Kasuway na mo testing pilay imong income kada adlaw. Pero sige gid siya paminaw silang pamilya, siging paminaw sa akong misa kuno kada adlaw. Nagtigom gyud sila og nakapalit siya dirig slot diri sa ato. Mura mamugwa malipay. Atong pakpakan anindot ana. Nya ingon di siya, pa-picture ko pa dir. Picture mi diri. Nya ingon ako, pila maday mong anak di ay siya, 8 kabuk. Nako, kadaghan gud anak niya, manguha kag kasapa ingon di siya nga, sunod mo sa kus imong giingon pa dir nga kabubuton sa Ginoo. Igsunod nako atong kita tingali, ingo asa na mong anak? In siya, nangamatay pa dir kay way kaon. Nganong wa man to makakaon? Wa tagais Ginoo. Salig siya sa Ginoo. Nindot kayo, relax ra kay siya. Kamo, makaanak lag tulo, ratol dayon siya. Ngaot lag bus. Nindot kayo. Pero naasay mga blessed kayo sa Ginoo nga puparihara pod ang ilang gugma sa simbahan. Ang CPDRC karon, kanang CPDRC usa na sa akong gihandulan sa una isip kuan ko, direktor sa Cebu Archdiocesan Prison Ministry. Nya kay nindot man kay nang CPDRC kay tourist attraction man na sila. Ang manimba gid ana nila kada nako misa ika-Domingo sa unang panahon kay niabot man to sila duol-duol 3,000 di gid na mo mino sa 2,000 ka tawo ang manimba ana silang grounds kada Domingos buntag. Nindot kayo nya hilom ana wa ginay maglihok-lihok ilam ginang gibalaod. Motong nadasig sa ko nigsidlak sa adlaw kay daghan igo man kay sila sa adlaw hangyo sila padir makadonate ka mo og tent nakadonate ta ditong 4 ka dagkong tents nya do na say gidonate ang lain sang kuan nga 4 sad ka gagmay nga tents nindot kay to ilang tents sa una wa naman sad sila lingkuranan di ni hangyo na pod lingkuranan nakadonate sad ta og mga 1,000 kalingkuranan usara na kakopol ang ni-donate ana. Karon wa naman ko didto sa ministry, gipadadaan man kog suwat diri ingon, padir ang mga tents ba nangagisi na. Ang mga bangko padir nangabali ng tiil og sandiganan.
pwede ka makadonate og usab pader. O na ning adto na sad ta. Ito. So himuanan og katong bag-ong trapal ang poste sa kanang mga tent ingon ana, okay pa man ang katulang canvas. Nya ato na sang na canvas, mo kantidad ang 8 ka kuan og mga 236,000. Nya mao na aron ato na sa nang gipang text lang, wala ko ni announce din pero nay mo dawat lagi apon tag nay mo donate. Akong gi-announce ana, ako lang gipang kontak tong ako mga suod-suod. Og tinuod yun, nakumpleto na ang 236,000 na pagani sobra gamay. So ato na lang nang i-fabricate. Ang lingkuranan, 500 ka lingkuranan, gi-assume gihapon ni adtong nag-donate sa una. Buhi pa man sila karon. Ako wa man sad madaas COVID. So akong giingnan, reward lang ning wa mo madaas COVID, pwede pa ba ninyo i-donate? Okay ra jud kay Father. O to na-deliver na ang 500 ka buok lingkuranan. Atong pakpakan ang taga ni donate. Nganong daghan mang mudunit dito sa prisuhan, nganong na-inlove man ko sa taga prisuhan, nakita nako dito ang kingdom of God. Mga tao nga gitawag na to mga kriminal, mga sagbot sa katilingban, nangausab, nagbinuutan, musimba, nakakita ko sa kingdom of God so sa prisuhan. Lingi ay mong tupad. Ing nawa man jud ko mapriso, nakakita ka sa kingdom of God diri nako. Ing na. Wa gani siya kakita pasabot bogo na, wa nay wisdom. Bogo ba? Di kasabot, di kakita, pero nagtuma na sa sugo sa Ginoo, full of wisdom na kita gina siya sa kingdom of God diha nimo. Pasabot malipay gida siya nga makakita nimo. So yan po nato ang ato mga binilanggo, nagmonitor ba na sila sa ato mga misa, atong iyampo nga maayo unta ang paghandle sa ilang mga kaso, naagid unta ang hustisya o kaangayan nga mauusab ang timailhan sa kingdom of God. Manindog ta mga buutan.